Nangandam na ang Davao City sa posibleng pagbalik sa flight sa Davao International Airport. Ano yung report? Human gi-anunsyo sa National Interagency Task Force on Management of Infectious Diseases nga extended ang General Community Quarantine sa Davao ug Zamboanga City hangtod June 15. Nangandam na ang syudad sa posibleng pagbalik sa mga flights sa Davao International Airport. Gipaklaro hinuon ni Mayor Sara Duterte nga wala pa siya masayod kung kano sa mo-resume ang flights o kung sa mga lugar lamang ang destinasyon. Even ang ato ang airport karon may ginaandam nato for commercial flights, resumption of commercial flights. We do not know. Basta na ay mga tanan no kano sa we do not know kano initially June to na wala pay approval sa ato ang presidente. Ang Davao City will remain under GCQ. So wala ta kibalo kung i-resume ba nila ang commercial flight. Okay. So, pero nag-andam na ta. Samtang buot na ni Mayor Sara nga mabalik na ang biyahe sa bus o van aron makauli na sa tagsa-tag sa kaprobinsya ang mga stranded sa Davao City, ingon man ang mga buot mapapauli sa Davao. Giingnan na mo sila kung GCQ gani and if you allow mass transport, LTFRB should allow buses and vans. Dili na siya excuse nga ang isa ka lugar na dunay positive, dili pwede mo adto sa laing lugar. Sa text nga gipadala ni LTFRB 11 Regional Director Attorney Armando Dioso, nagpadayon pa kuno ang ilang series of meeting aron maplansa ang mga biyahe sa bus alang sa mga rota sa Davao provinces. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.